Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsoon maayong buntag. Sa matag adlaw kita makadungog o di kaha. Makasaksi sa lain-lain nga katalagman o kagubot sa kalibutan. Adunay mga nasod nga naa sa taliwala sa gyera. Ang uban nakasinati diin ang simbahan gilutos. Makalilisa nga linog, baha ug dagko ang kalamidad ang atong nahiaguman. Ug dili nato kalikayan nga kita mahadlok. Maigsoon ang mensahe sa Ginoo ining ikakatloag tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon, nag-agahat kanato sa pagsalig sa Dios, pagbuhat sa angayng buluhaton o pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi. Angay lang nga magpabilin kitang masaligon ug malaumon, taliwala sa kalisdanan tungod kay ang Ginoo ania uban kanato. Sa dili pa kita magsugod sa santos nga misa, gidapit ko kamo sa pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa halangdong Teofilo Kamomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa masaligong kasing-kasing, sa ulugon ta ang santos nga Eucharistia. Uban sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan o kining mosunod nga mga petitions.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Kinukaloy kami, kinukaloy kami. Pakitagog maot kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kasing-kasing nga mahinulsulon, ayaw Ginoong isalikway. Kinukaloy kami, kinukaloy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Daduon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong alang sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, nawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuwa nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo,
Sanglit ang pagalagad kanimo mauman ang among walay kinatubang kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiug haryoban ken mo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug dautan, sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, nangasunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas sa musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Ilubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budyon. Pag-awit nga masadya at ubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Palanugang kadagatan ug ang nagapuno iini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Papamagpaka ang kasapaan, pasingkita nga masadya ang kabukiran. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. At ubangan sa Ginoo kay nagaabot siya. Kay nagaabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong. Ug sa katawan, uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinunua, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo.
Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaayig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka o Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. Kun unsa kini katahom tanawon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tupagon gayud. Magtutudlo nang utana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus mingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo paglimbong, kay daghan ang muanihisa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuohi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo og mga gubat ug mga kabugot. Kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubad sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo niya ang makalilisang mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sandili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo ug lutoson. Taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilanggoon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sandili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsawon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamo igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag ug makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon.
Ingon man si inyong mga paryente ug mga higala, ug patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha, maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, karon naata sa 33rd Sunday in Ordinary Time. Buti pa sa ani, sunod Domingo, mao ang solemnidad sa Kristong Hari or Christ the King. No? The end of our liturgical year. Mga kaigsuunan dihan ni Kristo, ang atong mga pagbasa karon nagsangyaw sa katapusang panahon. No? Apil ni ang Ebanghelyo nga giwarningan ta ni Jesus kung unsay mahitabo sa katapusan sa tibuok kalibutan ug unsay mahitabo sa iyang mga tinun-an. Mga kaigsunan diha ni Kristo, kung mutanaw ta sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo gisulat ni silang tanan paghuman sa pagkabanhaw ni Kristo, no? Mga pipila ka tuig after the resurrection ni sila nga gisulat sa mga tinun-an o sa mga ebanghelista. Buoti pa sabot, samtang nagsulat sila ni ining ebanghelyo, naka-recall sila kung unsay gisulti ni Kristo ug unsay ilang kahimtang. Pananglitan ni ining bahin sa kasulatan about unsa kanindot ang templo sa panahon ni Kristo ug unsay naitabo sa templo pag nagubani tanan tungod sa Roman invasion, no? So kining tanan nahitabo gyud kini ug kining mga pulong sa ebanghelyo nahimo kining kinabuhi sa mga tinun-an ni Kristo. Tungod niini ang mga tinun-an silang tanan nahimong martir ug sa pagsugod sa Christianity, daghan kayog martir, no? Sa simbahan, daghan kayog ang mga saksi nga gihatag nila ang ilang kaugalingon. Tungod niya na kung mutanaw ta sa atong simbahan in the Catholic Church, we have a lot of people giving their life to the church and to the faith for Christ's sake. Gitawag na to sila og mga martyrs, no? Ilang gihatag ang ilang kaugalingon. They didn't betray the Lord. Faithful gyud sila, nagpabilin sila faithful sa pagsangyaw sa mahayong balita hangtod nga gipatay na gyud sila. No? Ingana ka faithful ang mga tinun-an ni Kristo sa sinugdan. In the beginning. Ambot kung ang mga tinun-an ni Kristo karon, ang mga Christians karon, musukol ba tag martyrdom? Murag dili, no? Kung tanaon na to ang history of the church, naagyo time nga usaragyud ang pinakanindot nga pagsangyaw sa imong pagtuo kang Kristo. Pagsaksi sa imong pagtuo ni Kristo, ug mao ang paghatag sa imong kaugalingon, no? Tinuod ko nahitabo gyud ning tanan, no? Ang mga tinun-an gidala sa sinagoga, ipatubang sa hari, gipatay gyud, no? Some were beheaded, some were crucified, X or big. Inga na ang ilang kahimtang. So tinuod gyud nga panghitabo ang gisulti sa ebanghelyo. Ug alang ka nato karon, unsa ba yung mga sakripisyo nga atong gihatag tungod sa pagtuo? O sa pagsaksi sa atong pagtuo, pagsangyaw sa maayong balita diha sa imong kinabuhi. No? Kitang tanan karon nakahibaw man gyud ta nga naay mga technology, no? Di gyud ta ganahan og suffering. Oy, gamay gyud kaayo nga pain ba mo reklamo na gyud agoy. Sakit man nga naman Ginoo. Nga naman gitagan man ko nimo nining sakita Lord, no? But if we look back kung unsay nahitabo, no, sa pagsugod sa atong pagtuo sa atong simbahan, daghan kaayo naghatag sa ilang kinabuhi. No,
nabitaw na nag-ingon nga the blood of martyrs is the seed of faith. No? No, ang dugo sa mga martir na imong binhi sa pagtuo. No, nituro kini ug nakaabot kanato karon. That is the true witnessing, ang tinuod nga pagsaksi. Unsa kaha ang atong gagmayng sakripisyo nga pwede nato halad, no, sa atong pagsaksi sa atong Ginoo. Unsa ka ang atong share, no, sa sakripisyo ni Kristo sa pagsangyaw sa maayong balita. Unsa ka ang atong mga pagpaningkamot aron ang atong mga gagmayng sakripisyo, no, we become slowly martyrs. We become slowly sharing in the seed of Christianity, of our faith, so that in the way we live, the way we talk, we become true witnesses. No? Kitang tanan, kinahanglan maning kamot, aron makitan gyud nga sacrifice is part of Christianity. That's part of history. Ikaduha nga punto nako karong Domingo, gikan gyapon sa Ebanghelyo, no? Nay mga lista diri sa mga gubot panghitabo ba, ingon siya moabot ang baha, moabot ang typhoon, moabot ang unsa pa ni linog, moabot ang tanan gyud, moabot, no? Makarelate gyud tani kay earlier this year or last year man di ito, no? Oy, hapit na mag-anniversary si Odette, no? Yes. Usa sa mga pinagakusog nga typhoon, no? Nga nag-hit ka nato diri. Ug karon sunod-sunod gyud na ay mga baha diri, na ay mga typhoon dito, naapoy mga drought sa Europe, na ay mga baha sa Korea. Tanang panghitabo nga murag makalilisan gyud nga mga butang ba, no? Makarelate gyud ta kaayo. Daghan gyud ang nangamatay tungod aning mga gitawag og natural disasters. Moingon man sila nga gikan kuno ni sa gitawag og global warming, no? Kanang mga scientific terms na sila, pero kita man gyud nakasinati kog unsa ka lisod ang atong kinabuhi, no? Kanang duha ka bulan nga way electricity, way limpyo nga tubig nga mainom, way bugnaw nga tubig nga mainom, way makaon ang mga tao, nagubang atong panimalay. Kita nga nakaagi ana, no? Nangingon gud si Kristo, "Oh, maitabo kini." Pero nagingon siya, "Sa tanan nga nagasunod sa akong ngalan, ang inyo ang kinabuhi malinawon gihapon tungod kay kita naatay Ginoo, no? Nga nakikuban ka nato sa kalipay ug kalisod. Naatay Ginoo nga nagpakita ka nato nga siya pud niagi diha sa pag-antos sa krus. Ug ang iyang makagagahom nga kamot ug presensya motabang unta ka nato, no? Motabang kanunay ka nato bisan gani unsa kalisod ang atong kahimtang ug kinabuhi. Moabot man ang mga bagyo, ang mga baha, ang mga ulan, or mga linog. Hinumdumi. Nga, bisan gani naatay mga nawala nga relatives, ug friends, ug family, ato sila iyampo, pero kinahanglan naa sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing, nga buhi man ta or patay, iyata sa Ginoo. We belong to the Lord. No one will stay here forever. Kinahanglan ligon ang atong pagtuo, ligon ang atong pagsalig sa atong Ginoo. Ug bisan gani, ang pinakakusog nga katalagman nga mahitabo nato, we have a strong Lord, no, in our weakness. Mga kaigsuonan, sa tanang panghitabo, sa tanang sitwasyon, kahimtang sa atong kinabuhi, hinumdumi, naatay Ginoo. Moabot man ang katapusang panahon, karon or sunod adlaw, ayaw kahadlok, naatay Ginoo nga magluwas kanato. Magpabilin unta ta nga maayo sa atong kinabuhi, magtarong unta ta sa pagsisa atong pagtuo,
ug kita maningkamot aron naata sa presensya sa Dios. Buhi pa man ta or itawag na ta sa kinabuhing dayon. O karon atong isangyaw ang atong pagtuo sa pag-ingon. Nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesu-Kristo iyang anak nga bugtong. Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang mga pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mga muyo kita ngadto sa Dios nga ihatag niya kanato ang sumala sa atong kinahanglan ug moingon kita, Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan o mga kaparian, nga magpadayon sila sa pagsangyaw sa usara ka manunubos, bisan pa man atubangan sa mga pagsumpaki ug pagbatok, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Alang sa Pangulo sa atong nasod, mga senador, mga kongresista, ug ang anaa sa lokal nga panggamhanan, nga giyahan unta sila sa Espiritu Santo, alang sa ligdong nga pag-alagad sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga kabatanunan, nga matagan unta sila sa hustong giya, sa pagsubay, sa hustong dalan, paingon sa katarong, ug pagkabalaan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton, nagmasulubon, ug kadtong hayagom sa kapintas sa mga kalamidad, upayon unta sila sa Dios sa ilang mga kasakitan sa kinabuhi, ug magpabilin nga dunay hugot nga pagtuo ug paglaom sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo Kamumot ug si Blessed James Alberuni, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong kaigsuunan, nimitaliwan na sa kalibutan, makaambit na unta sila sa himaya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sulungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna
nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdis sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit no nga mahan, tabangi kami nga mabuntog namo ang mga kasakitan sa kinabuhi, uban sa lig-on nga paglaom diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kini nga mong gihalan, ang panugpino nga apod sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kana amo. Daigon ang Dios, daigon ang Dios, daigon ang Dios santo sa kahangturan. Daigon ang Dios, daigon ang Dios, daigon ang Dios santo sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unda sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyan santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nga naha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Ang ayog matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay nga magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini, inganlan kami karon nga piniling kaliwat haryano nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw sa tanang dapit ang gagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit nga nagha sa matahom mo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay unong nga paghawit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw Amahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pabasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagat kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay.
uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kaniyo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong nga gitudlokan nato ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygonan imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, Kinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo amahan, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gawom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibu sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhiug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Peace. Cordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala.
Kinimo o ang kordero sa Dios, si Yesu Kristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Yesus, mutabang untas sa pagtubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong magampo kita alang sa tanang masakiton nga nasa ospital o nasa atong mga panimalay, ngutabangan ta sila sa Ginoo ug tagaan og grasya sa ilang pag-antos o kasakit. Langit no Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaut nga ang nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon kining santos nga Eukaristiya atong nahatod kaninyo, pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors ug sa tanan nga nagpaluyo aron magmalampuso ng atong pagsaulog sa santos nga misa. Kami mga mothers and daughters of St. Paul mapasalamaton usab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Diderick from the Society of the Divine Word. Ug sa atong mga lectors ug technical crew, daghan kayong salamat. Padayon gihapon ang atong panawagan sa inyong tabang. Alang sa inyong donasyon, palihog, ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551-6001. Daghang salamat. Ug tungod kay nakaduol naman ang Pasko, amang isugyot kining makabuluhan nga mga gift items. Available kini sa Paulines Media Center. Alang sa dugang kasayuran, palihog tawag lang ni ini mga contact numbers. Landline 253-4061. Mobile 0922-253-4084. Daghang salamat ug malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaang kalinaw kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamban kita